Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Inimposumos aliquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, og sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini lang gyapon inyo boss nga dagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Maoy paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon may nga Miyerkules, pizza 12 na, buwan sa Agosto tuig 2026. Straight to the point. Sa gihapon natagan tagpagtagan ang mga issues nga may labot ng lungsod, nagbagang mga expose, naguna mga reports, dinhi lamang gihapon mga higala sa atong pagaban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may skutanan karon nga buntaga mga higala. DPWH Secretary Vince Dizon nibisita sa Sugbo kagahapon og nisusi sa mga waterways og drainage infrastructure sa nagkadayang bahin sa dakbayan sa Sugbo og inguman sa Mandawi. Straight to the point. Nga sagad kining makasinati og grabe nga pagbaha. Straight to the point. At anig pagtagad ro butaga mahigala sa atong pagaban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Pero point. na issue sab karon mahigala si Vince Dizon gumikan sa dakong kantidad mga higala nga gigasto sa rehabilitation sa EDSA. Apanaon sa bang hitabo ay Inday Maris nga dali man mahigala nga daot. Atol mahigala sa pagbaha medyo lihado man kayo mahigala ang gobyerno. Kinsa man ning kontraktor daay ni Vince Dizon. Straight to the point. Manida kong pangutana ron mga higala tagan-tanig pagtagad sab karon nga buntaga sa atong pagban-uban ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin kadtong among giingon ug akong giingon sa kahanginan nga bisag nahilom na ta pero sige lang, rest assured nga nagpadayon ta mga higala sa pag-follow up ini mong kaso ug karon niya na may resulta na gyud. Daghamay nang utana na to mga higala sa text messages sa mga nag-PM na to, ang uban diri sa ato mga higala mga Facebook pages, labot mga higala sa usa ka caregiver nga ang mga anak nangita nga taga Sambuanga gumikan kay ilang inahan kalit lang mahigala nga wa na mo text sa dugay-dugay na nga mga adlaw. Mahinungdan nga natingala sila ilang giari sa Sugbo nangutana sa employer dili cooperative ang employer. Unya mga higala ni anang pagpangita sa mao mga higalang caregiver nga nawa na diha sa iya mahigalang gitrabahuan sa pikas kalsada mga higala dito sa Talisay City. Doon na po'y nakitaan nga ulo mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Sa usa ka babae mga kigalaan nga gitan-aw pa gipa DNA pa kung unsa gyud kining maong babae. Straight to the point. Nahilom ta mga higala kadali kay saon ta man nag-DNA pa man pero nagsige tag follow up dire sa DYHP RMN Cebu. Sige tang follow up ato mahigalang na interview gitong tagtungod ato mahigalang na adto gyud mga kigalaan no ang dapit ang employer mga sukit tigpaminaw o nag-follow up ta sa hilom lamang. Karon mga higala ni ana, ni resulta na ang DNA mga sukit tigpaminaw. Straight to the point. Busa ang gitumbok nga suspects kamatayon niadtong usa ka babae nga caregiver kansang ulo na palgan sa tinapok nga basurahan sa may barangay Kansong, Talisay City. Sikop na sa kapulisan. Straight to the point. Naana karon sa kustudiya mahigala sa mga otoridad sa Talisay City mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Atarig pagtagad robutaga sa atong pagbanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Ang gitumbok mga higala nga suspetsado na arasod sa ilang panimay. Straight to the point. Atarig pagtagad robutaga sa atong pagbanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Usara ba ka tawo ang naghimo niini? Or duha ka tawo ang naghimo niini? Gitabangan ni. Straight to the Mao point. ni ang atong challenge mahigala pa gyud sa kapulisan. Unsa mga higala gyud ang lintunganay niining maong panghitabo? Straight to the point. Katarig pagtagad robutaga sa atong pagbanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin mga kigilaan ni ay mga mag-uuma o ubang mga magpapatigayon nga nisalmot sa tabo sa Kapitolyo atol ni adtong pagsaulog sa anibersaryo sa lalawigan sa Sugbo, mikita kini og na 9.8 milyones ka pesos.
Medyo good news mga sukit ti paminaw katong tabo sa Kapitolyo, no? O imong makita din mahigala medyo okay sad. Ang dagan mahigala sa pagsaulog mahigala sa ika 457th anniversary ni Maris. No, sa atong lalawigan sa Subo, dunay opening kini mahigala nga fun run. Nakakuha sad og 2.9 million para to mahigala sa mga feeding program mahigala ni Governor Pam Baricotro. Straight to the O point. karon mahigala ang tabo sa Kapitolyo matod pa ang mga nisalmot nini nikita og 9.8 milyones pesos. Straight to the point. Medyo okay di ay katong mga kalihukan mga sukit tig paminaw. Ato sa nitagag pagtagad robutaga sa atong pagubanoban ining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin balita sa kauluhan ang kumilik ni Pahibaw nga magkinahanglan sila og dugang 3 bilyones ka pesos. Dakuan ning kwartaha mahigala kun iuswag ang barangay ug iski elections ngadto na sa 2028. Straight to the point. Ataring pagtagad robutaga sa mahigala sa banoban ining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Medyo point. padung maginis pagkauswag mahigala kay busy man kaayo ang atong mga katawhan karon, busy man to mga officials gobyerno kay gitutukan mahigala kini mang impeachment. Straight to the point. So dol-dol gusto tinuod mga kagalaan nga mauswag na gyud ni mga higalang eleksyon. Straight to the Pero ang point. kumilik niingon nga ready gyud sila kung idayon ang eleksyon karon mga kagalaan. Straight to the point. Kanda ning pagtagad robutaga mga sukitig paminaw no sa atong pagmanuban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang human naduso na ang gisugyot nga 7.2 trillion pesos. Sus kadako ang kwarta. Nya human mangutang ta sige pangutang. Ngano maingon man mga higala nga katubitang sa PhilHealth and Maris gideclare nga dunay savings kay mao nang gigamit mahigala sa GOCC man ng PhilHealth gikuha mahigala sa National Treasury. Gumikan ka na makunoy savings. Nganong mas savings man? Numero 1 tan-awang ato mga ospital, ha? Unsa may sitwasyon sa ato mga ospital nganong mainguman nga dunay savings ang PhilHealth? Straight to the point. Unya nganong mas savings man nga nangutang man gani taon ang atong gobyerno sa Pilipinas? Aron lang gyud mahigalang malegalize ang paggasto sa kwarta. Ang pagkuha mga higalas kwarta sa PhilHealth unya mga kaigalaan di usik-usikan. Straight to the point. Atarig pagtagad robutaga sa atong pagbanuban ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Matod pa mga kaigalaan, 7.2 trillion pesos nga national budget na sab alang sa sunod tuig. Nasuta nga ang Department of Education kun DepEd maoy nakaangkon og dakong pahat sa maong budget nga mokabat ngadto sa 976 bilyones pesos. Straight to the point. Dapat man na sa gyud no ang DepEd man mahigala mo'y dapat. Adto mga higalang milabay mga tuig labi pa tong 2025. Ang nakaangkon may dakong pahat sa budget mao mga kaigalaan ng DPWH hasta 2026. Straight to the O nya point. ila na to mga higalang gi kunuhay do na to sa mga computation nga mulabaw gihapon ang sanatad sa edukasyon. Straight to the point. Ug ares DPWH ibubo mga higala ang mga daghang kwarta tuapod mga kaigalaan mabubo sa daghang malita. Ataring pagtagad robutaga sa atong pagbanuban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin ni testigo nga state auditor nga si Silene May del Campo atol sa 14th day sa impeachment trial ni Vice Presidente Sara Duterte kagahapon nitugan nga duna kunoy minilyon ka pesos nga confidential fund sa Office of the Vice President kun OVP nga questionabling gi-release o giingong why mga dokumento. Straight to the point. Pero kini hinuong mga witness may galawa pa nimo undergo og cross examination. So tagaan tanig pagtagad karon duna pod mga higalay mga makaingon ang tata mga higala babita-bitaha ni kung sa atong unang witness kasi Roderick Wamil. Kay kato si Roderick Wamil mo apil magtestigo mga kagalaan sa mga adlaw nga wa na siya sa kuwa. Wa na siya sa kuwa ikpaw. Iyang itestigo gihapon. Pero kini mahigala si Silene at least siya mo'y nagsunod ni Roderick Wamil. So binta-bintaha ni mahigala kay siya may nagsunod. Medyo okay ni nga witness sa prosecution. Pero gahapon wa pa gani cross examination mahigala dunay dakong buslot nga nakita na. Dunay dakong buslot ako ipinpoint ninyo ha asang buslot. Bidak wag panglingo-lingo gyud ka mahigala sa si Attorney Lorna Kapunan mura og ang iyang facial expression mga kaigalan bidak. Wa pa gani cross examination, direct examination pa lang gani mga kagilaan murag murag na unay sa kaugalingong tari ng daan. Atong ipinpoint ha sa dapit ang maong buslot may gila.
Og akong forecast mo ni ang bombahan og mayo sa defense in cross examination na. O dunay nakita mahigala bida. Medyo dako-dako yung buslot mga sukitig paminaw. Nga og kini ni ang binugha pa ni mahigalang kahoy. Na unay mga kagalan ang nagbugha sa kahoy ni banda ang kahoy na igong agtang sa nagbugha. Ako na naluoy may galang attorney Lorna Kapunan mga sukitig paminaw. With due respect ni Kapunan, ha, maing laki, maing kuan ba ya, maing abogada si Kapunan, tiguang na lang siya. Pero makita nimo nga anadjust trial mga sukitig paminaw. Medyo kuan na lang, may edad na lang. Kaduha kung bisa pag unsa ka kamaayong abogado, mao gini mga kagala ay gi tudlo kanako kaniadto sa akong mentor kay nga mao sa attorney Gloria Lastimosa 20 sa among law office kaniadto nga kini ni ang numero 1 gyud dili gyud sa abogado kay mamay ko pagtuo mahigala nga maayo kang ngilngig kang abogado giinan gyud ko gibalik-balik gyud ko ingon sa akong mentor nga may ganito inday maris kani donate sa mga libro. Good morning attorney Gloria Lastimosa 20 ang iya mga libro ron to gidonate mahigala Cebu City Library. Iya gyud kong gibalik-balik ingon nga kini ni ang maing laking abogado. Medyo factor gyapon pero pinaka-importante gyud na ani mo ang ebidensya. Straight to the point. Ang pinaka-importante gyud nga naa kay ebidensya, naa nimong ebidensya o naa ka mahigalas pabor ka ba? Kay bisan pag unsang maing laki ka unya ang imong ebidensya di gyud pabor nimo. Medyo alanganin gyud mga kaigalaan. Makita ba nimo attorney Lorna Kapunan in fairness siya maing laki siya nga lawyer, karaan na lang nga lawyer, mugawas gyud ba higala pagkakaraang bugay. Pero unsaon taman og ang witness mahigala maogi nitubag sa witness kay maogi iyang tubag. Di gyud malalim in taon mga sukitig paminaw mura si Kapunan mahigala sa hilom lang to bida. Gabagulbol gito sa hilom. Pagkato niya inya Gilbelo Istro kada si kuan. Chua mahigala binaon sa pasan inyong mga witnesses. Naglabi man ang paukyab na ito ining kalakiha. Muna nga gusto sila mahigala nag-present sa witness, sa dili pa i-present ang witness, gusto sa mo diskurso sa daan. Di-objectan sa dipinsa, di pwede na. Nanagoy offer of evidence, offer of testimony. Unya nga nung mo diskurso pa mangyod. Katalik pagtagad rumuntaga mga kaigalaan sa banuban usab nining atong tulumanon ning inyong tulumanon. Straight to the point. Ida paita tong pangutanaha ako na itong ikuan mo names katong portion aron atong ma-discuss. Standby mahigala kini guban pang mga isgutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo ug sa 93.9 IFM.